Iloilo, may mga naglalapaw nga tubig to sa tramnanan rin. Pati mga karabaw to banwa nga nabangot sa tramnan daw nagkaraanod bangad daw suba rin banwa ang aton nga mga katramnanan sa miyag ti piyak na krang Sandrimiyo naman mo amo man ang tubungan halin sa Sibalom hasta sa Bugasong. Grabe ang uran kahapon mga pinalangga at tagparamate. Southern part of Iloilo, southern part of Antique, hasta sa central part of Antique, grabe kahapon ang uran. No? Ti Regya sa norteng bayan ng Antique, grabe man ang uran. May mga pagbaha sa pira ka lugar. No? May mga pagbaha sa pira ka lugar. Pero ang grabe gid nga baha sa kalsada kapon along the National Road sa may Banwa kang Bugasong. Live kita sa ating Facebook account Roming Antonio Facebook account kag i-follow nyo man ako mga kaminan sa akin nga Roming Antonio's Miracle Oil page. No? Mga pinalangga ng mga tag para mati. Ora kita ti storm signal regya sa may probinsya kang Antique. Amo lang dyan medyo maoranon. Halonggit. Ora na iti panagat ka dyan basi anytime drag ka lang balot. Mga kabiyanan. Oras at pagpalagad 11 minutos nakalipas sa tak na nga alas 8 saga. Ano ang mga headline nga tawaan pagtamad? Sa lokal sa Sibasti, may isang ka-SB member ito nga nagpositive sa ginpatigayon nga swab test. Nakasisyon pasanda Martes ligat semana. Ang masubo kay first layer ang mga imaw na dapat nga may SB member kagragyan sa sanggunyan parluigan kalaghap ko ni kita banwa kay contact tracing tay para hindi maglaptang ang virus just in case nga may virus ginapalag tagid gani ang nakasulod sa barangay ta agad dali mag contact tracing karon sa Sibasti tanang karon daw ginapabayaan na. Ora kinang lang ganit contact tracing ang imuon lamang i-implement andat hindi pandami implement sanda mismo sa rawayon. Karagaw lagaw sanda mo. Ora nanda pag gin-lockdown ng Sangguniang Bayan. Ang matita hasta kahapon sige pat na report sa opisina kang anda SB secretary. Istoryahan tayo karon sa aton banwa nga pagpangalagad. Sa piyak kabahin umpisa ruman may mga lugar sa may Metro Manila nga igay paidalam sa granular lockdown. Kon is presidential spokesperson Harry Roque maybe mangin effective dia. Ang mga apor kauna nga pwede banwa kagwa salad. Makagwa pero hindi rin pwede ka balik. No? Makagwa hindi rin pwede makabalik. Ang gobyerno ready man kuno magapanagtag kang ayuda. No? Titero kanta kon mangin effective ja mga kabyanan. Kay dito ja i-practice una sa may Metro Manila. Sa piyak nga bahin sa piyak nga bahin hambal tanan ni Mayor Isko Moreno imbes magapokus ang gobyerno sa pagpamakal kang face shield dapat magabakal man ang gobyerno kuno kang bulong sa COVID ang diyang remdesivir kag lucimab mabakal ko ng gobyerno
Man mo kung na-infect kagid ka COVID rin, medyo lala ang sitwasyon mo, ura ka ti kwarta, hindi kagid makabakal kang diyang mga bulong para mag-ayad ka sa COVID kung hospital ka. Kay tamaan mga kabyanan ka mahal. So kung pobre ka, nadatkan ka rin, let's say for example kang COVID, naglala ka rin, mapatay kagid lamang. Ang guwa na il-place sa gobyerno, ira ti mga wala ti mga available nga bulong riya sa mga hospitals ta nga free for the Filipinos. Ha? Oh. Ti billions man gali kwarta kang gobyerno kag ginagasto ka Department of Health, diba? Gani ginabalik lang. Di ko no, hindi rin man magamit para bakal sa face shields. No? Pamakal ibak bulong. Ha? Para sa COVID. Pero ginsalungat mga kabiyanan ni Harry Roque, mabakal ta face shields. Tigaring piragi daw kang mga Pinoy banuang nagabaton kang face shields. Halin sa gobyerno daw, hindi man taga ni kabatyag nga dyan sa dalam. May ginatagtag ka face shields mga biyanan. Kabatyag ka mo, akan nabuha ka lubot-libot, turakot kita nga Santa Claus ka nagtag ka face shields libot tao. Storyahan ta dyan karon sa atan nga pagpanglagad sa pihak nga bahin, mga kabiyanan, gapati bla ka mo nga may aswang. Ha? Gapati ka mo nga may aswang. Kaya may interviewon kita mga kabiyanan no? May interviewon kita gani nga daw nag-anget na dyan sa epikto kang Rumi Antonius Miracle Oil. Pruti ko dura man ti Rumi Antonius Miracle Oil, balita taman gyapon bagad. Mga kabiyanan daw lain niya klase balita mo. Ti sa kamoderno karon kang panahon, ha? Kon ka mamalam kag iba pa ka dyan, kamoderno ka panahon kanya, gapatip tinyo may aswangaw, to daw may aswangin manaw. Ha? Kapatid tinyo may aswangaw, ay pamangkot tabla karon da sa Rumi Antonius Miracle Oil page natin. Ha? Gapate mo may aswang o kunura. Kagti about sa pagpati ko may aswang gid man ti makahambal kadya banwa gid makahambal mga kadya mga tao mga opinion da banwa outrightly ang aten mga pastor, mga simbahan. Ganito yung problema, no? Yung pastor gigambal nyo. Ang nami na kay pastor gigambal, ano nami niya man, ha? Mo na problema. Pastor ginagambal nga kapati may aswang. Ha? Kay na mismo nagatistigo, banwa nga ginbalik-balikan kung ta nakaswang mo. Garing paano na kunugin palagyo, paano ang aswang nagpalagyo? Ha? Pastor ha? Gapati nga may aswang permit anak kuno ginadalaw ka aswang, tuod na aswang nga ha? Lainan taman balita, na purol permit ka COVID ba no? Ha? Pira ka ninyo nga kapamati sa programa ta ang gapati nga may aswang. Ha? Migo amay mag-ari kag Migo Wilson ron mo. Nakakita rin natin nyo kaswanghaw. Amo niya ginapamangkot sa programa ko, ginlain ko manakan ng headline. Sino ka ninyo kapate nga may aswang? Ha? Abi, chat nyo ko kag i-message nyo ko sa akin Facebook Live. Na, iba ura pag bugtaw, basta aga ura pag bugtaw iba. Hoy, bugtaw mo ron! Basi dyan na. Ha? Ti, pastor ko no nag-testimonya, may aswang, ginadalaw ko rin kaswang no
Ha? Galing ang aswang, nagalagyo kuno sa miracle oil. Ha? Bantayin dyan interview tayo. Papati, takid. Ha? Mga kabiyanan, baw, kung tuod, gid man galing may aswang. Ha? Amo pa diyang dapat ay bulon kung may aswang gid man. Kung may aswang gid man, ano ang bulong para nga malaki yun? Agata pagkadlaw. Ramig, di panahon mo. Si Bansa sa Muldi, damas dyan sa Lariyo, hapat nongon. Tama na magbangon. Kaya ramig, na. Sabat na ni Migo Wilson, niron ni mo. Na. Gapati, makunos Migo Wilson nga may aswang mo. Pero dyan kuno sa Kapitol. ano to na gina pangaswang daw madara sa luya-luya. Garuluha, mata ko sa kadlaw. Aga ba? Ay, nako. Marami na langga, mati. Ang balita, inaswang karon. Ha? Istoryahan na sa atin, kapag panglagad daw, rakit ka comment si Miko Mayaw. Ha? Tuod lang kami aswang ko nula. Istoryahan na karon sa later portion, kang atin banwa, nga pangalagad. Kag may update politika man ta karon. Mga kabiyanan, no? May update politika man kita karon. Ha? Kag ang bulang bala mga kabiyanan ba ginapasugtan dagli jang online bulang sa Antiki. Garing ang hamtik lang ginapasugtan bulang. Ang online bulang noy. No? Mga kabiyanan, di may bulangan sa may Tibiao, may bulangan sa Patnongon, may bulangan sa Sibalam, may bulangan sa Dinpa. No, hindi gid man tanan aros nga, hindi gid man tanan nga banwa may bulangan. Pero ti kun ura ti pandemya aga pabulang gid man dia, aga operate gid man ang bulangan. Tira ko uhaw sa bulang kadya. Iba ka sagod banok, gagasto, hindi naman mabulang mo. Di ko rin zero mo, banuwas, baryo-baryo, dakpon man ka pulis. Dakpon man ka pulis. Di kundi, ma-online na lang. Umpisa nga may pandemya, mga sugarol, naga-online lamang rin. Di ba? Ang sugal, online man. Di pati bulang. Ang problema, may ano sa hamtik, nga hamtik lagi din pasugtan, kang atan probinsya, ha? Nga pwede ang online bulang. Ang bulangan sa San Jose, ang bulangan sa may Sibalom, ang bulangan sa iba nga banwa, o kung sa Kulasi, wara, ginapasugtan. Na, ano ang may dyan sa may banwa kang hamtik? Alas 8:23 mo ko dali lang panahon to. Ha? Mga kabiyanan, nagalapad karsadahan ta. Do diin ang karsadahan ta ginaobra nga ginapalapad. Ang National Highway sa San Jose, no? Sa Patnongon. Halin sa Banwa, sa Tulay, Payobla. Diyan datla ang development sa Lariuha. Okay? Sa Lawaan, pero daw darwa lang kalinya na eh. Rigyan sa Sibaste. No? Mga kabiyanan, kung nimigo amay boss, hindi mag-ubo. Makubit ka. Ano dyan, Department of Health nga, gamay lang nga ubo. Kag trangkaso. COVID na yun, mura hindi mabayan, PhilHealth no eh. Nami ang bulangan sa Amtik, boss. Kag nakapasar sa Angkor. Gali?
Di online man. Kinanglan gid ang itsuraw kang bulangan. Siguro kung aktual nga bulang pwede ko pero kung online mo lang. Kag may mga lisensya man sanda. Bagan ti physical appearance ko nanglan ko mag-online na. Sige lang. Mga kabiyanan, lapad ang makarsadahan ta gina-construct lad. Hamakon ti mo banwa nga. Sa Bilison may dyan mga linga construction kang National Road Dyan sa may burok-burok kita ko pag-construct kang kanal. Tamaan ka bahol. Sa kilid lang ra kakarsada Pero ang kanal o kung ang RCPC o kung ang tamburong rigyan sa bugasong nga nagatabok sa karsada agad ang tubig halin sa taka sa babaw makalapos pagto sa baybay tabok sa karsada gamay amura nga kung mag-uran inuras lang bakan tinadlaw nga dengdeng gabaha dyan sa crossing lakayon ayun kahapon amo lang gidrang solo nga lugar sa Antique nga ginbaha ang karsada mga kaabyanan amo lang gidrang ginbaha ang karsada kag banged nga naglapo sa karsada tindi makaagi sa tamburong ay gagato di ba ko ni mapunad anay bo ang kaluluoy noy ang mga balay to sa takas-takas o nagkaralutaw. Ti ang puwin ko mo jay. Dragkel gin-design nga mga kanal sa kilid karsada sa ginaobra nga mga 4 lanes nga karsadahan. Dragkel andot wara tanagin ngitaan midyos nga pirar nakatuig nga amora permi problema nga gin dugangan ang tamburong tabok sa karsada rigyan sa barangay Puho Bugasong hindi ba bagal naman na gani dugangan mo kag muhon mo tatlok tamburong kuro siguro sagahay pagwa guro tubig tabok sa karsada ay agis tamburong tiuragid kita riahaw ka DPWH kay District Engineer Joselito Antonio Sir total parintianay man ta no abi tamda jang ang problema nga ja no tamda ja sir engineer kay man tamaan ka bahol ka budget ang ginapatuman kang DPWH ng mga project tag 100 milyones tag 200 milyones ng mga project gina-supervise gina-undertake ang Provincial Engineering Office or District Engineering Office sa DPWH tapos ang problema dyan sa mga kabiyanan ang problema dyan sa tamburong ang problema katamburong dyan sa Puho Bugasong di masulbar. Di ko na ba ko ay musrakyan kundi hindi kagit-kagi. May gani kapon pagagita mga pasado na 5 pero taas kapon na ura mo na pawi ang flooring katon ng nasakyan. Pero natabo ang menag nga oran kapon mga alas 3 mo. Pero 5 ronta nagagi sa ador gani. Tingnan dara ko oras ron nga nakalipas subside rin man kahit papano. Pero dalom yapon. Oras sa pagpagpagalagat mga kabiyanan alas 8:29 ang atan palatuntunan gaymaw sa atan nga pagpagpagalagat ang diyang si Mayor Jerry Nicor kag ABC President Bobby Nicor kang banwa ka Barbasa Oswag Barbasinyo si ABC President Bobby Nicor mo dyan masunod nga Mayor sa banwa kang Barbasa.
Ngay maman si SB Rami ni Cesario may pag-ulikid gid sana nga constituents. No? Okay? Kag ngay maman sa pagpangalagad ang diyang si Papa Mike Pelber Medina kang Tibiao, SB dia kag SB Biwok Walden Lim. Amo diyang mga SB nga may kabalakagid kag may concern, no? Sa banwa kang Tibiao ang mayan nga legislasyon dalan sa kuswagan kang Tibiao kag amuman mga kabyanan kay mauman sa pagbalaganta ang Omni ragya sa Kulasi mga pinalangga at pramati nagabligya tanan nga hardware items kag construction materials, no? Kompleto gid barato agto kamo sa may Omni kay mao sa pagpangalagad taman mga kabyanan ang diyang Julius Paint Trading, ang Julius Paint Trading, no? Napahamtang diya sa may Sentro Sur tanang nga klase pinta diyan mabakal sa Julius Paint Trading tirigyan gi kamo agto kag magbakal kang mga manami nga pinta, basta pinta Julius Paint Trading ang inyo gid nga agtunan bote o basta pinta gaimaman sa pagpanaganta mga kabyanan ang diyang Signrace Advertising Incorporated nagabaligya tanan nga dailan gabaton tanan printing kang materialis sa kung ano dyan ipaprint nyo, no? Tarpaulin, stickers, iban pa agto ni si Tol Benjamin Polinar sa Sentro Poblasyon Kulasi Antique. Magabalik tas dili na magbuhay standby mo ha, mabalik ko ha. Dili lagid i-post ko anay daw kung i-play ko anay ang advertisement. Magabalik ako after this. Ang pinakabago, kantipiktibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sang aton lawas. Sang una, permi nagataas ang blood pressure ko. Pero sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, nagnormal na ang blood pressure ko. Kag wala na ako ginakulbaan, bisan diin ako magkadto. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kag mga parmasya, kag mga butika malapit sa inyong lugar. Tablet, partner. May ideya ka ba sa oxidants? Ang oxidants, partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sang lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sang protein, DNA kag lipids. Dili man dayon, partner, nagakinahanglan ang lawas ta sang antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sang oxidative stress. Vitro, tablet, partner, ang mga factors nga nagakontribute sa oxidative stress kag sobra nga free radical production amo ang hindi balancing nga diet. Labi na kung magpinagusto ka lang dada. Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sang hatlo kayabo. Sus, nagaiga ka na dayon mo. Vitro, tablet. Amo gani, partner, nga dapat magtumargid sang Vitron tablet kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants ago nga ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet. Aprobado sang Food and Drug Administration. Mabakal sa mga butika. Ang sagot sa iba't ibang uri ng mga karamdaman. Sed Panyawan Herbal Capsule Plus at Sed Panyawan Liniment Oil, mga produkto ng Sed Marketing. At ngayon, inihahandog ng Sed Marketing ang palatuntunang gagabay sa atin upang tayo ay magkaroon ng mas masiglang pangangatawan at ligtas sa mga karamdaman. Narito na ang Gabay sa Kalusugan. Sa ngalan ng kalusugan, eto na naman po tayo ngayon para po sa ating palatuntunan hatid sa atin ng Sed Marketing. Ang tagagawa at tagapamahagi po, mga kaibigan, ng ating mga produktong herbal na talaga po nakakatulong sa ating mga katawan. Yan po, mga kaibigan, ng ating Sed Panyawan Herbal Capsule at Sed Panyawan Liniment Oil. Alam niyo po ba, mga kaibigan, na ang Sed Panyawan ay isa po itong uri ng napakagandang produktong herbal na talaga pong napatunayan na sa mataas ng panahon na talaga pong nakakatulong. Doon po sa ating mga kaibigan, meron pong mga karamdaman, whether it's hypertension, diabetes, pagsisikip ng dibdib, may problema
problema po sa ating atay, sa ating kidney, o kaya po meron pong problema sa pag-ihi, hindi po ba tayo nakapagbabawas everyday mga kaibigan? Tayo po ba may problema sa pananakit ng ulo, yung tinatawag nilang migraine? O kaya naman po mga kaibigan, tayo po may pananakit ng mga joints. Ito pong tinatawag nating mga kasukasuan. Masakit po ba ang ating mga kalamnan dahil po sa araw-araw na trabaho? Gaya po ng ating mga kaibigang security guards. Ito mga kaibigan nating mga sales ladies na naka-heels, pagkatapos nakatayo lang everyday. Ano ho? Maayong ang balita sa tanan ng mga nag-aalaga sa kasapatan. Kapareho sang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga maiyara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Iyari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's VitaPlus Animal Feed Supplement. Mayara siya ng multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's VitaPlus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's VitaPlus mabakal sa mga masunod na poultry supply, Bija sa Banwakang Ulafi, HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulod Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ng mga poultry supplies, Bija sa probinsya kang Antique. Balik ta ba sa ating kapagparagad ang oras ta alas 8:36 sa sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita. Mga kabyanan, ang ating kapagparagad kay mao si SB July di makutak bisan anong oras ugoon mo ha. Tandes gid sa serbisyo publiko. Si SB July ha. Amo man si SB Mami Pilar Alosilha matandes magimo ordinansa ginatutukan na gid. Hanggang si SB Mami Pilar Alosilha, no? Na kag si SB member Boy Ala Alarcon. Si SB Boy Ala mabinuligan mabuot kag gusto na gid may kasulayan ang pangginawi tarog ya sa Banwa kang Kulase. Na. Okay? Gay maman ang diyang Mills and Paul Internet Cafe, ang Mills and Paul Internet Cafe atubang ra kang Shiny Star. Tanan nga printing o kon tanan nga gusto niya pa photocopy, ipa-encode, ipa-laminate kag magpa-ID, diyan kamo agtugid. Alan Alpa sa Aurelio amo ang proprietor. Kag kay maman sa pagpalakadta mga kabinan ang diyang Jemar Tibal Slitson Manok and Concrete Products sa Punta Tulay no. Kung magbakal ka mo, magpaimo kang mga bangko nga simento, kag lamisa, abay ang mga magbakal ka mo kang litson manok, barbecue, kag limpo, diyan ka mo ginagto. No? Oh, Mr. Jeffrey Martinez Balben ang tagiya. Hoy, ginapagwapat lad ang Grand Bakiro. No? Kung mag-ukir mga kabyanan sa prakadlaw ang sitwasyon, ang Grand Bakiro ginami agtunan sa barangay Kamansihan na Kulasi Antique. Susibi kung magnami sitwasyon na agto kargya sa Kulasi ha? Agto kagin sa Grand Bakiro kag kung gusto mo bla magpakasal ha? Rigyan kaginaw nami lugar daw sa Garden of Eden kuno ko ikaw kuno ko nilutasyo ha? Ko nilutasyo daw sa Garden of Eden na ko kagya kuno rigyan ka kaslan sa Grand Bakiro. Oh, kita mo. Takara ke mga kabulakan yan. Nah. Kag kung gusto nyo lagi magrigo sa suba diyan sa bakong panaog la kamo. Oh. Nami ibyo no sa diyan sa mapan. Sa may bakong sa may daik diyan boko nami treken. Okay, ginaparagyahan diyan ni Madam Alicel Joan Alohipan de los Reyes. Oh, alas 8:39 sa atin banwa nga pangalagad. Now, ang Antique umpisa ruman under GCQ with heightened status mga kabinan. Ha? Siya doon Gogo Grand Bakiro. Gogo.
Gahuyab lang yan, migran bakiro. So doon, ang classification, tamo man gyapon. No? Miyan guro, turutunan taman lagi santike. Nga, kisa daw nanugunan, taka time, ka mga polis, kung sino ginatap ta ka magkanda kang checkpoint. Ambay sa anda aja, ura man sa nagnatakaan ka dyan sa agi, posting sa rasada, daw. Kaya ura may imo, da mo yung order. Iba gani, guro dyan, ura da rin na usisa, no? Doktra ka mo daw. No? Una-una, pwede ka banwaman maka travel nga kang makabuol kang travel pass bisan pa positive ka mo. Di ba may ganang imponer mga kita mga kabiyanan nga quarantine protocol? Amo na lang na ang medyo istriktuhan ta. No? Kag ano bikon ang tanan-tanan nga gina-quarantine ipaidalem dyan lang tanda tanan-tanan sa gin-provide ng gobyerno nga quarantine facility. Hindi natin ba naman pag i-allow ang diyang home quarantine? Kay karon kung ang gina-quarantine mo, example positive, dyan sa balay, gina-home quarantine, hindi magarantiyahan natin nga ginasunod ang protocol, gagawa salad man sa turugan na, ulian ng balay or kwarto, openly, nagasalamuha sa mga membro man kang panimalay kag compound. So tilatnan man gyapon banwang ibang membro. Kag ibang membro to lagaw man sa komunidad, sa barangay, mabur basketball, may restorya sa guwati, bagkan sa daura sa natin na-restrict mo. Tilaton man gyapon virus. Timya ko ma-detect na yon. O kung trumabal pag ito sa ibang lugar. Bisan may travel pass pa mga travel gyapon, silo gyapon virus. So, murad na dyang pinakasimple banwang imoon nga kung gina-quarantine ng tao, istriktuhan kag hindi pag-alaw ang home quarantine. No? Una-una, ang maborder checkpoint banwa daw, hindi gilman ganira kagarantiya banwa nga ora ka transmit ang virus eh. Wanaw. Kung ni-require mo tao magbaga travel pass, hindi mag-transmit ang virus halin sa kabanwa pagto sa kabanwa ay travel pass na turok kaya nag-checkpoint ang tao tanaw ra man mamani kang nag-checkpoint kung may virus o kung carrier virus kung wala ha? Di ba? Huraman gambal virus makabianan ngo dya kami ron kay Rumi Antonio paparahin nyo may travel pass na kan ura nyo man nga positive example ko, ang quarantine status or ang quarantine protocol, amot na istriktuhan nyo. Hindi kita tana banwa mag-allow kang ginatawag nga home quarantine. O. No? O, dali lang. Gaimaw sa pagpangalagad ta mga biyanan, ang Evergreen Herbal Capsule, no? Ang Evergreen Herbal Capsule, amo gidya permi ginahambal ni Lotasyo nga gabaked. Si Lotasyo, dyan parlagaw dyan eh. Parlagaw. Dayaw ko kumalam niya ka parlagaw. Iba't na malam ginakurong di sakit gwa malatnan ka gani. Ura, subungog na. Why? Na baked kuno resistensya na. Protected kuno tanah. Mangkot ko now. Oh, higa Evergreen Herbal Capsule taken. Tuod man. Kisa gani hindi madatkan trang kaso dyan sa Lotasyo mo. Ha?
Bisan on yung bulsa niya notasyo, kag maramana, kung may bag na uribay. Salad na kranoy, Evergreen Herbal Capsule, kundi gani ang lana ni Ruming. Kombinaran mo, pagkait, o kampiyon git. Ang Evergreen Herbal Capsule, ang daan, no? Ang tanan nga sobras lawas, ginabuhinan, toxic kabayran, sobrang sugar, sobrang creatinine, sobrang fats, sobrang salt, no? Uric acid, sugar, no? Ti blatian, kaukaw mo ka no, kaukaw mong blatian. Ti kung gablatian ka, ti hindi landing ka sa ospital. So, gina-normalize na. Ginapanaba na mo. Ti ang kulang naman sa lawas ng mga vitamins and minerals, supplement na. Kay man ti, ang kinahalinan mangli kung andat ka masakit ka blatian taho, kunura ti ginagamit nga masuplemento para magpagsik din ano nga organs mo, mga kabiyanan, parts sa lawas mo, ura ti ginagamit nga mga vitamins and minerals, gakabag down ria. O hindi makapangsyon ka mayag. Amor ka parang luya ka o. Daw wala ka resistensya, daw hindi ka maghulag. Kapin pa kung may edad ka ron, soos, Maria Josep. Ha? Bisan na kung nilotasyon na, si Mari mo to, lolo, wala permik na ka na. Diyos na. Nanagta naman tang istorya yaman. Na, ginasupplement kay Evergreen Herbal Capsule ang kulang mga vitamins and minerals, kundi galipay-lipay mga organs ta, mga parts kalawas ta. Hindi magmasakit. Amuray mo nyo. Immune system booster. Di kung ginaboost ang inyong immune system, ay may mga pangsyon na sa tanan nga body system, tabla tanan nga parts, meaning, kung tanan nga parts ginabuligan na para nga makaangkan kang suplemento, gapangsonar mayad, drengan ang tanan nga parts kalawas ta. So, meaning, the whole body system. So, amor ang gusto malon nga ang immune system ta grabe kay ti. Kung nagapangsyon na tanan-tanan, so, grabe resistensya mo. Mura sa lutasyo, bisan na pamlatian daw, ura ginadit ka na platian. O, ti bakal ka mo kid. Ka Evergreen Herbal Capsule. Mga pinalangga nga mga tagparamati. Produkto dyan ni Dr. Leo Amos kag Dr. Crispin Hico. O, gaimawan sa pagpalagad mga kapinan, no? Ang diyang Ilas Bike Shop, ang Ilas Bike Shop na pahamtang sa Barangay Lipata, Lamputong, Kulas Antique. Tanan nga high quality nga bisikleta, rigyan gid mabakal kag mga spare parts. Mga kabyanan, istoryahan tabla sa atin nga pagpalagad. Kundi ginang balanta kina nga siguro Jas Antique kag sa ibang lugar ko medyo epektibo ang medyo stricto nga health kon quarantine protocols. Amo di dapat nga ipatuman. No? Bao sa Sibaste. Sa Iluhan tabla sa Sibaste, Isko Moreno standby ka wa. Kay may rekomendasyon si Isko Moreno sa gobyerno. Mabakal kuno kang bulong remdesivir kag Lucili Sumab para sa COVID, no? Hindi ang mga pismas kag officials. Okay man ni baklan ran pero ti kung gapronobram lang kwartag Department of Health kinabalik malang mani ura gamit. Bakal ta bulong, ha? Para sa COVID. Standby Isko Moreno. Kaya unahan ko dyan sa Sebastian na yun. Lokal nga isyo. Nagpositive isararag yan ka SB member. Karoon lang, no? May panawagan takro ng ano dyan ni Aisa Dalopiri na patay, no? May isang ka SB member nga nagpositive sa Banwa Kasibaste. Okay? Mga kabyanan. Kundi ginrestrict may kabanwa nga hindi mga pinalangga at pramati ti mo
sunod ka protocol nga kang ginswab ka, resulta positive. Positive sang ka SB member. Ligat simana adlaw kang Martes, nag-sesyon pasanda. Nagsesyon. No? Nagsesyon. Supposed to be under sa normal nga proseso, once nga may nagpositive, grounded ang imo mga nasalamuha. Yung sesyonan yan na banwa. Ang SB session hall sa Sibasti aircon pa be. Ha? Dapat grounded ang mga imaw naman nga SB members. Ha? Ano natabo? Wala gin pidalem sa mandatory nga parehas kina-imponer sa iba nga kung nagpositive imaw na gina contact tracing kag gina quarantine man ang mga nasalamuha na. Ti Andrew, ano natabo nga dyan sa may Sibasti, hasta kahapon ang mga SB member nga first layer ha, may contact sa nagpositive ng SB member, andot galinagaw pat na sanda. No? Galinagaw pa sanda. May ibang may ha, ura gagawa-gawa, pero may dyan iban nga batinggilan, git galinagaw pa kundi indiin. Hindi magpaswito, hindi magpati. Supposed to be, nga sanda banwa mo, dilo ka banwa. Ti Dr. Babaynhon, hindi ka pag hindi magpati jak nimo yang mga isbihaw. Ha? Di kahapon, oy? Pati ang SB secretary, kaduti pa mga kabiyanan dyan sa may sesyon, sa may SB office. Kaduti pa. Ha? Di blang ang proseso kung may nagpositive, i-contact tracing mo gid gani, ginawa pa natin kasagag kung sinuto man tao, sinuto na istorya kapon ni Amujay. Sinuto kahapon ang nakaptana di inagagto. Grounded ra mga ginpang agtunana. Mapa first layer, mapa second layer. Ano andat yun imo? Traw ti basi nalatnan. Oh. Hindi ta na mapatuman sa mga SB members diyan kasi Baste. Butang ko hindi man gid maguyod di Dr. Babaynhon diyan nga daraan sa quarantine facility o kung magpa home quarantine. Kay naat lang ginambal nga dapat ibawal gani diyan radang home quarantine. Amo diyan gani man problema. Kay kung official timok banwa, hindi timuron mapa idalem sa ginapa idalem kang iba nga ginadaragit sa government facility. Kung opisyal kang banwa, tukalas balay mo. O di, risko mo man gyapon. Kumalatnan ni Mukmilya, ti imura. Kaya yung punto, kumalatnan Mukmilya mo, ang Mukmilya mo nga bagkan terist, hindi cover ka restriction, gagawa, makalatol sa komunidad na. Amuro ba kayo na ginambal ta? Na siguro lang inantang concept ni mo unta sa quarantine protocols dyan ta medyo restricto baw sa Sibasti pwede sobra gito. Sabi ka mo nga mga isbi saramahan ko ka mo no, luwas lang hindi mati mo maigo dyan kung kapati ka kung may delikadisa ka isara nyo kami bro nga isbi nagpositive. Ano ginapangyabdan nyo karon nga garantiya nga negative kamuhaw? Ha?
Anda tao nga nagalagaw pati niyo. Dapat ginpasradahan anay dyan na banwa. Ang sisyonan nyo, gin-disinfect, gin-lockdown. Ha? Sino Vice Mayor dyan? Si Vice Mayor nyo nila? Vice Mayor, kumo nga ikaw ang direct superior. Kang diyang sanggunyan bayan, habitaw iman bi ka guts ko galingan mo nga may guts man ka oblaw mag-implement bisan sa mo diyan makita ang mga tao diyan nga ordinaryong tao lang diyan gani gasunod kamo na hindi pwede. Ha? Sirbik mo himplo dyan sa taho, sa banwa katibyaw. Kasi baste, nugay ka mo pasaway. Nagpositive ron sa swab test. Ang imaw nyo, galagaw-lagaw pati nyo, dapat grounded man ka mo karan. Dapat dyan ka mo sa balay. Bisan home quarantine lang. Hindi nyo rin pagraptaha, just in case magpositive ka mo, hindi nyo pa umida ang iba. Tikuunta, tigamay man naman na kaso sa si Basti. Do pira lang kaso sa si Basti man, may 5, ura gani. Do sara lang nito eh. Tiga rin ang punto, bla. Bakan man ti amo, kaya nga kung gamay kaso kang COVID yan sa inyo, kag may isbing nagpositive, hindi natin nyo magsunod ka protocol. Ka-quarantine protocol. Sundan nyo man. Vice Mayor yun nila. Ha? Abi, himo ka-order karon lagi. Nga, i-lockdown na yung sanggunyan bayan session hall. Kag ang imo SB secretary, hindi anay pagpadyutiha. Ha? Kahapon, no, may mga galagaw-lagaw ng mga SB members si Bayan. No? Alas 8:57, gaymaw ang Wisam Electronics. No, kung gusto nyo no'y repair shop sa magpa-repair kang mga gaba ninyong appliances, TV, no? Taran-taran ng appliances. Diyan sa unahan patio sa may Sentro Sur. RL Cycle Parts. Ang RL Cycle Parts napahamtang mga kabayanan sa Sentro Sur gyapon tanan nga mga spare parts ang motor diyan mabakal mga original. Gaymaw man ang diyang si former SB now Municipal Administrator Contraro Mayo basta serbisyo publiko sige gyapon serbisyo no ura galubad Kondrado Maayo kag gaymaw man sa pagpalaganta ang diyang si ang GMAT Auto Repair Shop. Ang GMAT Auto Repair Shop mga kabayanan ni Mat Ongon sa Sentro Norte sa Bilit Karsada magpasibaste ka mo sa left side kang karsada no? Diyan ka mo pakidaan kasakyan nyo kung ano magba amo man ang tumandak marketing na pahamtang sa Sentro Norte yapon Bilit Karsada man. Oh, tanan machineries, generators, mga gamit sa pangumagag pangisda, dyan mabakal. Sa mga Facebook viewers, thank you for watching, ha. Sa mga Facebook viewers, thank you for watching, kay gamitan ko ni cellphone ko sa pag naman ra ko magdubli cellphone ta. No? Gamitan ko na may basahan ko rin ng mga panawagan sa kadyaban wa nga mga tinion, no? May mga patay dyan nga panawagan sa cellphone ko, hindi ko mabukad git. Basta naka-Facebook live ka. Bay kung pwede man dyan magamit, hindi ko man pangsyon na git. Sige, thank you for listening. Mga Facebook viewers ta. No? Si Isko Moreno, bro, buhay lang. Bisa mga 2 minutes na ko ni Balikanta. Ang atang pagpalagad kay Maurog ang dyan satellite. Kulasi, kung magpatakad ka mo, namin reception sa TV nyo, ni satellite, ang tulad nyo, ni Migo Boyce, dyan sa Atubang kang Palawan Pawn Shop Highway. Kapatik mo may aswang, noy?
Ha? Kapatik mo may aswang. Pastor tang istoryahan lang nga kapati may aswang. Kag mapapalagyog li karuming Antonios Miracle Oil ang aswang. Ay, nako, mga pinalaga, tabrati. May grupo kamnog bulang na nga gusto naging kunot ang kilikan ng ruming Antonios Miracle Oil. Kapin pa kung magbulang, ang bulangan bla, kay kung may pilas, kuno mga manok da, may nagkuon to nga, dasig ta na maayan. Kag kung may mga problema, blatian manok nyo, dasig man mag-ayan. Gina-inject na rin Miracle Oil sa manok na noy, para mag-resistensyado, balbalanay sa bulangan. Pasapat, kag mapataho, wala ba na mati tili, radya. Karon sa apon, may interviewon, tabla kung paano, nag-arayad, ang handa nga ginabatyag. Karon sa apon na. Kag i-follow nyo lang ang Roming Antonios Miracle Oil Facebook page. Follow nyo ha. Sagapa nyo dyan. I-share nyo. Kaya dyan makita. Kung may mga balatian ka mo dyan makita. Garayad mga tao kagandiin nga barangay. Sinong aranda. Ra accurate ha. Sinong aranda. Diin nga barangay. Anong balatian da. Accurate ra ha. Adlaw-adlaw may mga post ta dyan kran. No? Thank you sa mga Facebook viewers. Good morning ha.